50. Kanang 50 to 60, ma'am. Sabi ba na ito? Kanila to 60. 20 lang, ma'am. Tingnan na niya? Ampano. O, pampano. O, kabitsi yun ang kinuha. Saan man siya? Steam, lami, steam. Kanila sa steam. Oh. Kilo, ma'am, o. Raiso ni ma'am. $300 na ang gabi. Dahil tulo, ma'am. Tulo ka po. Sa kilo sa dana, ma'am. Kana lang yakon. 20. Ma'am, 50 ni ako. Kaya ma'am, binamano yung ni 20, ma'am. Oh. Sa kanisa, ma'am, na 380 sa 50. 300 with ako punan na ni ma'am. 20 ra kung finansya. Honor yang ano. Yan. Kuhaan siya 350 tore. Oo, sige. Magyakon, ma'am. Ande ana gusto anong pagpano di ano gusto ni ma'am Ayaw na kay dagko ah. yang ulo pikason kit ya
dyan, kuan. Antiyan ra. Tiyan ra. Dako ko kung tiyan ako, payoson na Wala ko lang karon ra. Akong payoson. Kaya nga ni mo yagan iya? William, William. Aro. Aro. Pila na kakatuig na nindang isaya. Kuan na dahil. Si, Dugayan no, 15 years. ngayon. Sana sa usay gani kasi mana ni mong sutan na. Antiyan. Ikaw palit.